Tanang lungsod sa Davao del Sur ug Davao Occidental ang naapuran og modernong fire truck nga tag 1,000 gallon ang capacity. Giapod kini sa mga League of Municipalities. Mismong si Mayor Arthur Davin sa Magsaysay ug si Senior Fire Inspector Alan Padillo sa BFP sa Bansalan ang midawat sa fire truck. Giklaro ni BFP Director Luis Suralta Puracan nga ang mga maong fire truck wala pa nalakip sa BFP Modernization Program. Sa taon na to, may expected delivery natin is around 400 fire trucks. Hindi pa nag-start nito ang BEP Modernization Program. Mag-start ang BEP Modernization Program 2022 this year. Kaya yung unang deliveries ng fire truck natin sa 2023 pa. Ang nangyari, bakit maraming fire trucks na dumating ngayon is previous years naiipon. Kaya numduman, nga netong Setyembre 10, 2021, gilagdaan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act 11589 umas na ila nga BFP Modernization Act nga nalakip ang paghatag og modernong ekipo sa mga bumbero. Sumala ni Puracan, importante kini sanglit karaan na ang mga fire truck sa mga lungsod. May mga luma na talagang fire truck sa different municipalities. So, expectations namin is mabilis yung pag-responde natin. At isa pa, kasama kasi sa mandate ng Bureau of Fire Protection, yung medical emergencies. So, in coming months, hopefully, makadistribute kami ng ambulance. Hindi ito yung ordinaryong patient transport vehicle, kundi ambulance talaga. Kagahapong adlaw, gisugda na ang selebrasyon sa Fire Prevention Month karong tibok bulan sa Marso. Duyog sa temang sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Diin, dungan ning ini ang paghatag og awareness sa mga tao kung saon paglikay sa sunog ug unsay himuon aron maluwas panahon sa kalamidad sama sa sunog. Netong milabing tuig, nauna na usab nga gi-construct ang mga bag-ong fire station sa Magsaysay ug sa lungsod sa Bansalan ug sa kasikpit nga probinsya. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.